Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon kong ang langit. Hagkin ako. Dili ko. Dili ka. Gusto ka ganyan luguson ka? Ha? Kisag pa ko ni mo. Matuo ka man sa dili, pero tinuod nga mahal kong imong amahan. Wa ko'y lang giapas diya ko dili ang iyang kukma. Ka? Patuon ko ni mo, ana. May tabo ka, may gugbakas kong amahan. Kung may tabo pang pobre siya, sama ni mo. Oh, Eric, tungod kay angay siyang mahalon. Wa ko niya tanawa isip mo sa kagamit. Di mahal ko niya sa ako pagka ako. Sa kunon saywa ako. Nagpagkatawa ka ba? Nangayo ka respeto sa mong kahimtang karon nga usa ka kabit. Hugaw man ko sa imong pananawa, pantausap ko, Eric. Oh, Mahal ko si Armando. Mahal ko siya. ngano ako na mo siya babiya. Ngano ako siya pugi. Tinuod kang mahal yun niya si Daddy. Ano di mawawas kung nauna gisulting melody na ako. May inom ako. Ano malimot ko? Litsi. Ano bang may numduman ko sa katamis siyang abil? Sa kalumoy siyang hawak akong gikuptan kagabi. Ano mabalik-balik pa sa kong panumluman ang tanan kong gibuhat niya? Shit! Sabay na ito babayana. Anong murab kong bibating kaluoy niya? No! Dili ko kinangin batiun. Kabit siya sa kong amahan. Kirita! Kailong gibami sa iyang pagmahal. Musa, dili ko kinangin batiun. Dili! Ate kong hugaw na kay ko. Masaya kong buhaton. Dili ko buot nga mawakan ako si Armando. Pero nahilaptan ako sa iyang anak. Armando. Sila kang bigagos na. Sorry. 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 Nga no? Nabuhat ka bang sana ako? Sulti ko tinuod. Nga no, Melody? Eric. Eric. Nga no? Unsa kibuhat ni Eric? Sultihi ko. Nga no si Eric? Nakonsensya lang ko sa iyang gipanulti. Ikaw na. Dali na. Undang na. Ayaw kong biyahe. Yes. Yes. Isa na ko niyo. Dili ti kabiya. O sa hito. Mami, huwag ka balik kagahapon. Diyan kagikan.
Nabutagan ko madyong uban sa ko mga higala. Ikaw, kumusta na ang imulakaw? Ha? Never mind. Kung di ka magkahimo, pagpalayo na ng babayhanag gikan si imong amahan. Ako na mangitag paagi nga biyaan siya na Armando. Ipalugos ko ka ng babayhana. No. Ayaw ko kinabuhatan, mami. Why not? Gusto kong gubon ka ng babayhana, Eric. Makita niya ang iyang gipuhat ako. Ayaw ka nagbuhatan, mami. Kung dili ka gustong kita magkakunda. Eric! Don't tell me nga nagkagusto ka na usab na itong babayhana. Ha? Oh, no, no, no! Dili ka na ang atong kikasabutan. Matod mo, imo siyang pahigugmaon ni mo aron sa ingon mo biya siya sa imong amahan. Pero karon, nakat-on ka na usab paghigugma niya? No! Wa! Pero, dili magkatarunganon kung buhaton mo ka na Camilo di, mami. I don't care! Ayaw ka nagbuhata. Kaya di lang niya si daddy mawa ni mo. Lakip na sabon niya ko. Eric! Jenny? Anong niya ka? Because I miss you so much, darling. Hey, nashock pagyapon ka nga ni anak ko sa imo tubangan? Won't you just kiss me back, darling? Oh. Hey, may atres ka? Huwag ka ba malipay nga may abot na ko? Ha? Mas labing maayo nga ni ka na. Aron may makabadlong ug makabantay anang imong hinigugma. Og unsay but ipasabot ni Tita Agatha sa iyang gisulti nga may makabadlong ug makabantay nimo, Eric. Wa. Oh, well, now that I'm back, ipaniguro kong I won't miss a single step sa imong mga lakaw, darling. I will be just behind your back. Always. All of the time. Jenny. Come here, darling. I missed you. Asahan ako pa ingon sa imong luwag. I want to make love with you, Eric. Jenny. Kadit lang. Don't you miss me? Kitupag ko ni mo pangupaw? Which means you don't miss me. Shit! Tuon ko si Tita Agatha. Pangutanon ko siya kung sige sa babae nga imong gikapuangan karon, Eric. Pugnoon ko siya! Jenny! Oh, my God. Tingnan niyo si Padulti ni Mami nga to niya. Jenny, wait! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!